Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw kristal. Nagikan ang maong suba sa trono sa Dios og sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isig kadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag bulan ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios og sa nating karnero, og simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya og ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Didto wala nay gabii og dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw, kay ang Ginoong Dios maumay ilang kahayag og maghari sila hangtod sa kahangturan.